Hinog. Hinog ito eh. Tusok ka dia pre. Uy! Munsa mo ka kan yung prutas. Pati ka na hinog no? Hinog ilaw pa mara. Oh! Yung sa nimo. Pero mo na gilong-gulogo. Kingo sila karang uyog no hinog. Yung bago. Uyog na akong uyog eh. Ayaw, marami pa na. Linghod pa na. Ah, lagi na nga rin kaniha gani. Dili na, linghod pa lagi na. Ayaw lagi, kay makuha na siya karang... Oh! Ayaw, kay mabaog na siya. Malubong yung anong... Kung sila di ba ilang hinog din eh? Makuha mo na, bayulit na. What? Bayulit? Oh, unya na. Ano ka gusto na? Kingo sila. Oh! Ayaw lagi, ayaw lagi. Kay madaog ka. Ayaw tayo uga kaya ang bunga ni sulod magkuha ni. Magpasiyo na. Atik-atik ra ba ka? Kani ka manghatag prutas mo? Ayaw lagi, kailanganin pa kayo na. Ah, hinog na niyo. Dili lagi eh. Kailanganin pa lagi na lagi. Ayaw lagi. Ayaw ba? Ayaw lagi tayo uga ba? Ayaw tayo uga kay makuha na siya. Kulong-kulong ng bunga na. Hindi nga lami na itong pagkaon na lang. Kung sino pangalan ni butasan gani? Grapes. Tarawa ko na god. Ay mo na grips di ay. Oh, bayulit na siya. Luto na. Bayulit. Luwaton ba din kay lutoon? Luto ba? Mahinog naman na diha sa puno. Sanga. Ayaw lagi tayo uga. Ayaw. Miya kay inyo nag-inom mo to dire nga. Kul dapat kay hinog ko kul kaning atis. Atis ko. Ay, Grapes na. Grapes lagi ni. nung sa mga kuha ka na grips. Mo ning grapes sa Pilipinas. Ay mo na grips. Oo. Ay, Mindanao na ang grapes. Para maluto na. Ayaw lagi. Di madaot. humot kay ba? Imo kay imo na naot. Okay ningo sa pag uyog na gani kol. Hinog na na. Hinog ano alubi. Matig binuangan mo ko atong kuan na koy. Dili na pili. Sa kuha. Dili ni ayo tanduka. Ayo daghan nagbunga oh. Oh. Ubay na. Kayo. Ilang adlaw na eh. Nga semana na eh. Pwede na ni. Dine. Oh, semana. Pwede na. Bantayan ako di hinog. Si mana daw putdo mo ko. Kasi semana. Ayaw, di ma. Sige, gulit-gulit. Kung mo ligag butor lagi. Ay, wala pa rin. Ayos pa rin ako dito ano. Bayag buto ah. Ano dito? Okay naman ako rin. Apple drill mo pre. Oh, pwede na ako bukit. Ayun, sige. Sarap na. Ah, grabe. Prutas di pa hikap. Yung motor di pa hikap. Usot tawanan ni. Yung mga tayaan na. Ayun, may magupito ka na. Ayun, bakit bukit ko? Ah, bibigyan siya ko ni motor. Usot tawanan ni. Muling na nito. Mulingkod lang ko di ari. Ayun, kayo mabuka ng ano, balublak. Ano usot? Oh, no, no. Ayun, kayo mabuka ng balublak ko. Lingkod lang ko eh. Ayun, lagi. Ari bang ko eh. Ayun, lagi. Gari bang What? Ayun, kayo. Paguna ko ng hugas. Eh, nausa. Ay, sige, makaglingkod ko. Wala ka ko ng hugas. Wala dili kita palingkod pa ita ko rin trabaho. Hindi mo bantay mo taning, ano, Usal, eh. bantay mo taning grapes para maluto. Mulingkod ko rin halublak. Ayun, Di mabuka. ko sugot. Ayun. Mulingkod ko dari di ko sugot. Ayun, lagi. Bago rin pa. Ayun, ayun na. Pumba ko. Ayun na. Ulit Dito ko na, dito ka sa mukha ko. Ita, trabaho.